Good morning, good morning, good morning. Yehey. So good morning. So ang atong hisgutan karon kalabot sa gipagawa sa LTO nga memorandum nga ilan ang hugtan ang pagdakop sa mga improvised plate sa tanang klase nga sakyanan diri sa Region 7 or diri sa Cebu. So giluwatan kani sa usa ka memorandum nga makita ninyo diri sa atuang screen kana. Pero kabahin na ning ilahang gipagawas nga bagong memo, arita mag-focus sa motorcycle regarding sa mga improvised motorcycle plate number. So daghan ang nagyaw-yaw kay tungod ang LTO kuno sig panakop unya daghan sila og wala pa na-releasean na mga plate number. So mga kayahig, himo nato ni nga video para sa pag-educate sa atuang mga kauban nga rider tungod ni ining usa ka memo nga gikan sa LTO. So una niya na kining balaura, mag-focus lang ta sa mga motorsiklo kay ari man ta na linya. So kani nga balaod nani sa exemption no, na ato ang gituki ug ato ang gilantaw atong miaging adlaw ug gi-check ang maong memo kabahin sa improvised plate number ug kini ang mga exemption no. Dapat kung wala pa kay permanent na plate number, so pareha sa tuwa nagamit ang MB file tungod lagi kay wala pa naabot na ato ang plate number sa tuang motor nga 2017 pa ni. Ang kaning balaora nga makita ninyo diha sa tuang screen, so exempted ang mga gipalit nga motor before January 1, 2023. So unsay pasabot ani? So before January 1, 2023 nimo gi-purchase imong motor unya wala pa kay plate number, pwede ka mo gamit og mga plate number na MB file. So MB file atong gigamit sa tuang motor na makita ninyo kay ang LTO nagpagawas po og guidelines unsaon paghimo og mga temporary plate. So unsay pasabot ani nga tempo na balaod sa exemption, meaning pareha sa tuwa napalit na to atong motor, napalit ni siya is 2017, wala pa tay plate number. So atong gigamit karon is na MB file lang usa karon. So dako ra banig multa kay sa ako na hibaw-an murag ang multa gani anang buak nga plate number is 6,000 or 5,000 kay gilatid sa atong guidelines nga dapat kaning ato ang mga plate number readable gyud ni siya, dali ra mabasa. Actually nagay na siya font size o font style na gi-require ang LTO January 2, 2023 hangtod karon unya wala pa kay plate number. Pwede nimo i-check ang imong plate number sa imong dealer na gipalitan sa motor or pwede ka mo adto sa LTO. Kay sa ako ang nahibaw-an, nag-release na sila og dali na sila ka-release og mga plate number karong panahon na, which is unlike sa tuwa kay murag naipit man ning style kato man ning hisgutanan nga i-double plate number na pero wala madayon. So mao toy nahitabo nga nalangan. So naabta na ta karon og 2024 pero wala gihapon tay plate number. Pero ato na ning gilihok kato ang plate number. So kabahin pod sa improvised plate number. So unsay pasabotan ng mga improvised plate number? So pananglitan ang imong number kanang naman tay makitaan karon kanang mga karton. Nya kita ray nagsuot-suot, so dili na siya pwede guys. Mga buak nga plate number, dako kay nagbayar na 5,000 to 6,000, dili ko sure pero mo gyud na siya ang penalty ana. Pero sa akong pagsabutan ng mga improvised plate number, kani mga karton di ba nakabantay mo na gagamit og karton na plate number. So dako isa na siya sa mga dakupon. Pero kung imuhang plate number MB file, plastic or metal, kana pwede pa na siya na exemption na adiri no atong gi-flash ato ang screen. Pero diha na mo sulod, asa ta pwede magpahimo og plate number no? Atong i-shout out ang Kish Sticker PH, gahimo na sila og mga plate number for only 250 pesos mga kayehay. For only 250 pesos metal plate na siya, dili na siya katong acrylic na plastic na mabuak.
dali mabuak karon. Metal na gid siya for only 250 pesos. Adto lang mo sa Eplyama Street, Cebu City, or ipalihog ko pa Google ang Kish Sticker PH. Kanagahimo sila og mga plate number for only 250 pesos. Malayo na ka sa mga umaabot nga pagpanakop kabahin aning mga improvised plate number. So again guys, akong usbon, kung imong napalit ang imong motor before 2023, unya wala pa kay plate number, gagamit kag MB file katong plastic na plate, metal plate, sunda lang ang gi-require sa LTO regarding sa temporary plate. Ayaw lang yun pagkuhan ka ng mga karton, mga papel, mga kuhan sa sigarilyo, imong suwat-suwatan kay nagtipid ka. Kung matimingan ka sa LTO, sos, ginoo ko, pagkada kong bayro nun yun, kay kanang buak lang gani na kuan na buak na plate number ang mabayran ana. Sa ako na hibawaan 5,000 to 6,000. Ako kay bawo sa exact digit pero mao na siya. So mao na gihangyo ta mo sa labi na sa akong mga followers para malikay ta ani, hindi ta madakpan. Palihog check up ang inyong mga motor, ang check up ang mga dealer sa inyong motor kung naana ba inyong mga plate number, or i-check sa LTO. So guys, pwede rang MB file kay katong mga sa mga post na ako nakita, taga nang nagyaw-yaw, labi na katong mga MB file pang kuan. Siguro diretso ra pud to sila komento, wala nila gibasa ang context sa maong memorandum, mao nang ang ilahang emosyon ni Saka nga niresulta sa pagyaw-yaw sa Facebook. Kung naamang gani mga memo nga mga ingunana, mahimo ato lang yung basahon atong sabton. Reading is a must gyud mga kayehay. No, importante gyud na magbasa unya ato ang sabton. Make a reading a habit. Pareha sana karon wala ta wa kahibaw ang kadaghanan na pwede ra day MB file. So, wala siya, wa angay kabalakan kung wa pa kay plate number pero siguro alam pud nga nakarehistro ang imong motor. Imong lisensya na kung mag-drive ka, dayon ang imong plate number nga swak ba, nasulod ba sa maong guidelines sa LTO. So, waya ngay kabalakan, no? And shout out po day ko sa Kish Sticker. Salamat aning Kish Apparel o Kish Sticker PH. Salamat aning jersey na atong nadagan, no? Nindot kaayo. So again guys, kung nangita mo kung asa mo magpa-print og mga plate number, labi na karon na stricto na gyud ang LTO, pwede mo bisita dito sa Kish Sticker PH sa Eplyama Street, Cebu City. Tapos kay kadako gyud sa bayron non nato. 5,000 to 6,000. So again, kanang mga karton ng mga plate number, usban na ninyo kay kamure, ma-impound yun na inyong motor, matimingan mo sa kuan sa LTO. Diba, mas dakong perwisyo na atong kuan, masinati. Pero mintras wala pang September 1, ato nang i-check ang atuang mga motor, ang atong plate number, kung dili mabuak, kung pasok pa siya sa guidelines. Dapat readable yun ang atong mga plate number, mao yun na, i-take note yun na ninyo. So once again, shout out sa tanan atong followers o nauton ta mga filmo sa ato ang giveaways sa atong jersey karong umaabot na August 26. Mag-share lang ka, mo-like lang ka sa page sa Kish Sticker PH, Kish Apparel, ug sa Yehey, dayon screenshot, i-tag si mong 5 ka friends, i-comment nimo enjoy life while you can. Tapos hashtag Yehey, hashtag Team Kish. So more na yang ibuhaton, dako na kag chance makadaog og riding jersey na gikan sa maing kabubuton sa Kish Sticker PH o Kish Apparel PH. That's all. Maura to atong hisgutanan karong buntag. Ginautod na nga makalikay mo sa umaabot na pagpanakop sa LTO regarding sa improvised plate number. So again guys, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, si Yehey nga nag-ingon, enjoy life while you still can. Hey! Light safe mga master.